Hi guys, madong adlaw natong tanan. Welcome back sa mong channel. So karong adlaw guys, nakailis silik si Ana. Nice kadug porma. Ang gipasot ag sapatos kay arong di masayang. Katong hinatag ni Ma'am Chay Chay. Salamat nimo Ma'am. Ja karon guys, nakailis mi kay ang dadon silik si Ana sa dentist. Ja maghuwat pa dai miss. While gahuwat mi sa reply sa dentist guys, ato sa mi ila Dalton kay maghatid po ko cellphone ni Mama Ali kay nabilin ganiha. Nja kita ratan guys. See you. Bye be. Amin. Kisga kayo kadangog. Ano man? Ha? Hindi mo eskwela din eh? Amin kuno si Ja. Right pa? Nako. Sana ulat kagkanat. Ito. Lakaw na. No, pero ka-cute. Diyan na miss bye guys. Dayatag siliksing Aliana. Andiyan na nakan isad sa nasrip ko. Kay? Maniud to pa. Pag ilis sa nina kay mula ka pa ta anja pag ijahang schedule guys alas 3 ang dentist. Lakaw na be pag ilis sa nina. Andiyan na isad sa nasrip day ko. Kau yan na. Isad sa rip. Unsa may mangingon? Salamat, Dixie. Ka welcome. Lakaw na isad sa nasrip ko. Andiyan? Wala kay ha? Huwag tarag lungkod. Di oy. Secret para bebo. Nag-una mag-imong kornito. Another lain na perinja di ay. Nagkahanday ko. Nagkahanday ko natin sa mga Basta di mo hilak. Di tagaan. Panda labay-labay, hawa di panday mga ikog. Wa kay gasa lagi panda hawa pan. Hawa panda ba mugara ra man jang ikog. Tiw-kitiw. Gwapo. Love you. Mangagda puduy. Na mga onta guys. Panda baho aman ni mo panda. Halagang tao. Ha? Halagang tao. Halagang gabi eh. Daghan gabi. Dala miss bye guys. Dai batang arang suwagit sa dentist na ilad. Katawaan kang tatay be. Na ilad ningon nganong giibot man lagi dito na. Arang hilak gipang naman hag video kay hanggipugngan. Grabe ra bajig dugo, nagsukar ba? Grabe dugo. Dugo gidang ipon. Agingan sa dentist ang sagingan? Not brush. Kay arong di na madaot ang ipon. Di maglihok, magpudyo ra. Lasot yung ganan. Isa. Taas. Taas. Ano man? Tagoy gipalit na rin tambal. Nanay ice cream sa rip. Dako ito gipalit. Wala sakit na. Lotion ni dya. Wala sakit. O tambal. Paracetamol. Ipainom og magngot-ngot. O lotion. Dya day gapas ang gipalit. Ito lang ba oh? Sa? Kahit sakit nito. 500 ag bato. Uy, mag-oplosion ka kas ara magpadung magkuan na. Amin ang jacket bedi anja na. Mag-ilis pagalit ka kay na dugo nimo sa nina. Hotda sa nang ice cream aron mabugnawan ni mangipon. Mag-inom ta dani anja tataod. Ang magkuag imong ngipon. Ngut-ngut. Mao na sakit sa pagharap sa jacket ng anestesia. Pagtupag lagi sa anesthesia arang suwagit. Sakit mo to.
Paglarot na, wala na. Wa na. Aw paglarot? Na di na magali mo nga. Nga naman nga, wala man ito sakit. Nagkita mas murag plais. Kay papijang nga di man pijang. Wala man sakit. Ayaw Yan. be. Mapusa na ba ni Di ba wala sakit siya paglarot hindi, na, ano? Hmm? Wala sakit sa paglarot na. Awan. Wala sa anesthesia. Balik kuandra. 1% ang anesthesia kay bata pa man. Wa man di hurot. Malagi ka. Katunga ra. Hmm? Ano naman? Binhod. Maulian ra magud na. Maulian ra na anja. Mawa ra na. Di kapatid nga na ano. Mauli ay muhilak na pag magdugo na. Maulian ra lagi na. Agitupok na nga tambal para di mo sakit. Hindi ka napakanan na ulian ang anesthesia. Kailangan nyo po. Di ka kakao na yung raspura ko sa Panginoon. Ay naghila kay mo dugo na pud na. Murang pikas naong. Di ba yun, yan ano? Murang mawag itong pikas naong. Jadi apa man toy gipahid una ay sa tong anesthesia. Man dubli gidahang. Ito po igluha. Murang mawag itong naong. Babay na. Daga nagpalarot ha? Isusuyin mo. Isabog nagpalarot ay. Magkwanta guys, mag-atsaltag palidya. Napitay sa Anggit. Ito sa gulan na rin kamatis o ginamos. napitay I love you. Bugnaw naman eh. Mga talon na tayo sa. Kaan mo. Hmm? Kaan mo. Giming akong kuya tayo sa. Ha? Giming akong kuya tayo sa. Mingaw ko rin kiya. Tamas Cortez. Saan mong gitawan kulot? Okay. Di na ni hugasan na ino. Hugasan na magmaridyo kay na uling. May tubig. Ulit yun ay. Huwag ko'y bawo. Yung ulit, yung ka. Bawo pa man. Hindi mo na muli o. Ngayon to ganina na ino. Nabasa ka na vlog. Lugar na pagkagungan eh. Lumi ni kay na kamatos o kuan. Minsan na. Ginamos. Lexi, agnipon ni mo ha? Targa na na. Napitay sa. Pas ara lagi. Wapat ka tayo sa. Sana all guapa. Oh, na kung kami sa Nike. Uy. Ang kanya na ba? Dara arte. Para pag anak o dato. Sipon is within. Show, come up. Mutas ginamos. Uy. Yan, suka. Give me forever. Gasa sana. Yeah. And say I die for you. I want you to know. Ano yung ganahan ka? Hilaw pa magdatos-ubos. Tag-jis pagbuo. Mahal. Ha? Diba?
Hala. Isira ng mga bintana lang kanila mo. Masutan mo sa sumbong. Ingat ng sipon ba? Nagpapay sa... Ang ganda na kayo nila. Pinapalapit. Palija para sa bitter. Ano yung tabi? Ano ito naggamit sa patuha? Ay, lamok. Dagkira ba? Pagbatis lamok liksian. Lamok. Artira ba ka? Ugma, ganas na po. Ganas at salon. Daliliksian kay kang suguon. Kuwatong suka. Kung gusto sa botelya. Yan ay sili. Tarot to. This is it. Oh, I finally found someone. Kakita ka kulot? Thank you very much. And forever I do, it's just to be you. Wow, so very yummy. Video. Muta guys, oy. Nga ko maghimog ko ang taghay panakot para lami. Mana guys? Ano na dyan gaandam? For panihapon. Man makong dungag. Tapos na akong maglungag. Kanina pa.
Wala guys.